Siyam ka mga durugista na dakpan sa gihimo nga sunod nga mga operasyon sa sitio Haud, Barangay Bulacau, Dakbayan sa Talisay kaganang kadlawon. Kapin 70,000 ka pesos nga balol sa illegal nga drugas ang nasakmit. Unang gihimong operasyon alauna 45 sa kadlawon, di nasikop sila si Enrique Bernal Canlubo, Manuel Entero Medina, Eduardo Mayorga, Almario Oga Anavia Nable Delgra. Nakuhaan sila og drugas nga motimbang og 6.25 gramos nga ano balor nga 43,000 pesos sa alas 2 sa kadlawon. Nasikop usab si Ricky Cabillan Abalo, giilang high value individual og Junji Alcanzado Capablanca. Nakuha gikan kanilang kapin sa 23,000 ka pesos nga balor sa illegal nga drugas. Sunod nga sikop ang laing tulong ka mga giilang street level individual diindulan sa 4,000 ka pesos nga balor sa Cebu ang nasakmit gikan sa ilang posisyon.